Emeligus, Sister Rosario Justiniani, Vidal Espilita, Lois Satan, Estrella, Sister Teresa Yang, Alvin Oy, Edward Lim, Father Fernando Suarez, Pascual and Maria Amado, Melvin Amado, Emma Amado, Manuel Mabatid, Hosien Jus, Dodong Jason, Henry T. Joaquin, Estrella T. Binchi Magpayo, Eileen Bernal, and all souls offered by Espilita family. Mass for the souls of Larira, Rafael Chuck, Sergio Tini, Carol, Cynthia, Marilyn Douglas, Darlene, Ninita, Nelda, Clarita, Miguel, Senior, Miguel Jr., Ana, Francisca, Eufemia, Dominador, Maximo Danilo, Elena, Charles, George, Roger, Modena, Leonie, John, Robert Santos, Victorio, Hosto, Ambis, Ricardo, Danilo, Tito, Shu, Fermin, Roth, Lolita, Camel, Angel, and all souls offered by MH and GM. Mass for the souls of Arlen Bacalso, Mario Mahosay, Marilu Mahosay, Romeo Bibera, Rodolfo Gabini, Matilde Gabini, Placido Bacalso, Rosario Bacalso, Pompeo Panoy, Migdayo Poni, Pablito Nelsaro, Nicalo Digamo, Remihia Gabini, Sara Vilita Garso, Danilo Pondon Sr., Marivic Bibera, Sheila Gabini, Alfredo Gabini, Sr., Kidrick Upo, Piber Berdida, and all souls offered by Bacalso family. Mass for the souls of Miguel Sr., Miguel Jr., Clara Tisi, Eladio Clara, Maximina, Celso, Clara Pablo, Norma, Carlota, Angie, George, Angel, Roger, Modena, Ana, Anselma, Portona, Locio, Mauricio, Patricio, Maria, Eufemia, Dominador, Lorenzo, Mario, Damiana, Rudy, Fribata, Gualberto, Francisca, Pasencia, Renaldo, Eleuterio, Elena, Hosto, Sr., Hosto, Ambi, Jr., Pucario, Arturo, Loida, Aida, Jack, Rafael, Glyn, Santos, Maximo, Mereros, Ricardo, Daniel, Lito, Vicky, Benjamin, Caridad, Carlota, Lula, Mauricio, Alfonso, Benedicta, Dayan, Carol, Fermin, Cynthia, Sonia, Susan, Rubin, Bernadette, Audrey, Ricardo, Danilo, Maximo, Jr., Lito, Fermin, Mereros, Anita, Chito, Quirino, Francisco, Ninita, Nelda, Marlene, Darlene, Douglas, Santos, Angilino, Camel, Simeon, Fidina, Filino, Huber, Veronica, Stephanie, Chita, Emmanuel, George, Charles, Marco, Janet, Joseph, Christina, John, Robert, Margaret, Maisy, Joseph, Lawrence, Dennis, Josephine, Sunny, Cecilia, Mary, Adeline, Catherine, Rosie, Jack, Rafael, Santos, Noli, Dionisio, Astario, Rose, Rosemary, Richelle, Ines, Risa, Ursula, Ian, Joe, Evelyn, Beatrice, Gregorio, Florentin, Senior, Florentin, Jr., Gorgonio, Isabel, Rie, Gabriel, Melituan, Manuel, Agnes, Owen, Bonifacio, Robert, Roberto, Tiri, Glyn, Esther, Jolly, Grace, Taning, Tuto, Dick, Nini, Primitivo, Locio, Soledad, Rose, Tanto, Antonio, Teresita, TC, Dayan, Alfonso, Benedict, and all souls offered by MH and GM. Mass for the souls of Belice, Wilson, Alpedio, Solida, Cecilia, Pasito, Antonio, Pauline, Benjamin, Maria Jose, Dennis, Nicolas Garcia, Manuel Gucham, Solomon Aquilina, and ancestors and holy souls in purgatory, offered by the Panganiban and Po family. Mass for the souls of Narciso, Senior, Agustina, Jacinto, Grace, Teresita, Robert, Chufila, Anacleto, Gloria, Lulong, Remigio, Rita, Vicente, Ricardo, and all souls offered by Norita Hotsel. Mass for the souls of Jose Jr., Nemesio, Jose Kima, Alejandra, Esmeralda, Montano, Hilario, Magdalena, Jose, Buena, Alicia, Felix, Pablo, Mercedes, Rosario, Co, and all souls, offered by Liti Lim. Mass for the souls of Felicito, Perla, Ricardo, Ernolfo, George, Encarnacion, Renato, Churel, Iboy, Sigonda, Carlos, and all souls offered by Eric and Raquel Ching. Mass for the souls of Cornelio, Pedro, Senior, Cornelio, Senior, Felicidad, Nita, Eladio, Jr., Cecilia, Norma, Ferdinand, Flora, Bettina, Anita, Marlena, Virgilio, Senior, Aurora, and all souls offered by Evelyn Season. Mass for the souls of Praxidis, Romeo, Primitiva, Marilo, Jose Juan, Maria Rosinda, Anastasio, Crespin, Bernardino, Wenceslao, Rosalina, Agapito, Teresa, and all souls offered by Sarah and Jeffrey Payusan. Mass for the souls of Marcelina, Presentation, Gregorio Baguno, Gregorio Alolor, Hipolita Iki, Hinara, and Cipriana, offered by Geraldine C. Mass for the souls of the Ugracias, Casals, Coro family, Lamberto, Felisa, Elvera, Emma, Gregorio, Bahamondi, Jose Fernandez Jr., and Senior, Albianes Arnel, Mabitad, Francisco Eustaquia, Loche, Pedro, Loriana, Coro, Restituto, Aquilina, Elias, Antonia, Comico, Prudencia, Emilia, Jacinto, Guadalupe, Tuto, Robert, Cecilio, Fortunata, Diogracias, Vicente, Florina, Jose, Antotay Paz,
Antonio Benvenido Benjamin, Florina Bakik Alubera, Nida Marceliano Santiago Alvin, Adolfo Anthony Ariola Marianito, Eusebio Laura, and also offered by Casals family. Mas por Jesus Crisanto, Fernanda Chris Anton Wilfredo Antonia David Ana Santos Paul Vincent Vicente Luzminda and Krista Luis, offered by Chris and Selwyn Abijo. Mas por Jesus Cristita Victorino Ida Isayas Manuel Senior Manuel Junior Edilisa Jovina Fernando Teresita Melchor Isagani Romeo and also offered by Lucel Gakrama. Mass for the soul of Father Bobby Paraguya, offered by all pressed. Mass for the soul of Jovencia Anyora, offered by Anyora and Navarro family. Mass for the souls of Vicente Junior Magdalena, Maria Magdalena Gerardo, Maria Cecilia Salud Vicente Senior, Nicolas Apolinaria Pastora Anesito Catalina Nemesio Olympia Estanislao Renario Juan Hilin Manuela Agnes, Maximo Lia Elma Roda, Melendres Laurienti, TC Clara Rimondo Pilarica Lia Sanico Veloso Losolanti, Melendres, Gerardo Carmencita Beatriz Alfonso Jr., Felicissima Lourdes Simon, Pitra Alfredo Jolita Josephine Idna Miguel Senior Miguel Jr., Junicio Roda Benicio, Joy Wilfredo Juanita Victor Arthur, and all souls offered by Lisa. Mass for the souls of Yonela, Andresa, Epitacio, Domingo Jr., Kino Pablo, Eugenia, Danilo, Rodolfo, Senior Rodolfo Jr., Jose Rosita Pasita, Lualia, Yulia, Magdalena, Lucilito, Jumar, Mark, Kevin, Vicente, Lolita, Cardinal Ricardo Vidal, Reverend Father Jose Lapina, Monsignor Carlito Puno, Father Ferdinand Suarez, Father Nilo Neminio, Herminia, Fortunato, Agustin, Gina, Presi, Joan, Paterno, and all souls in purgatory, offered by Bijoy. Mass for the souls of Clarita, Godofredo, Crescencia, Sosimo, Lucia, Victoria, Pio, Patricio, Perfecta, Ibon, Ezekiel, Limina, Alper, and all souls, offered by Mildred Ompoko and Sosimo Garces Ompok. Mass for the soul of Rodolfo Carpila, offered by Amelita Carpila. Mass for the souls of Edel Brando, Arañas, Marieta Arañas, Lucenia, Amiana, Hermogines, Miana, Victor Diaz, Senior, Chodora Diaz, offered by Dib, Arañas and family. Mass for the souls of Lucenia, Amiana, Hermogines, Joel Amiana, Edel Brando, Arañas, Lorita, Hakusanim, John D. Godines, Gomarcindo Rama, Salsita, Redoblado, and all souls offered by Amiana family. Mass for the souls of unborn babies, aborted babies, all departed relatives and friends, for all people who died from COVID-19, and for all poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Dagang salamat ug maayong gabi ka natong tanan. Palihog mang Lord alang sa pagampo sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, sa Arsobispo Teofilo Camamot. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya gang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Camamot, sa paghalad siyang kinabuhi. Diha sa pag-alagad kanimo isipari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo, ug magyatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayong panagingnan, ug makita sa simbahan nga ngay siya ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo, halang sa pagpasidungog nining imong alagad. Mapaubisanon kaming nangalyo po kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Dinhi ibungat ang imong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, nagbulahan ng bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, aron og sa oras sa among ikamatay. Amen.
Himaya samahan og sa anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon og sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Palihog manindog alang sa Angelos. Ang anghel sa Ginoo may pibalo kang Maria. Naungkon sa salalan sa Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, siampo kami makasala karong sa oras sa mga kamatayon. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ninik nato sumalas yung pulong. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, siampo kami makasala karong sa oras sa mga kamatayon. Ug ang pulong na himong tao. Piyo saban ka nato. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, siampo kami makasala karong sa oras sa mga kamatayon. Iampo mo kami, Santa, ngainahan sa Dios. Maraming tako sa mga gisaan ni Kristo. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpaybalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod siyang kasakit ug kamatayon sa krus, madalaunta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa gano'n grans ka po sa mga katuigan wala katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos nung magtutudlo, aniya kami karon. Binuksan ang kasing-kasing sa imo pulong. Dininig tigom, imo kaming gitawag. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Nasab kanimo. Kaigsunan hinulsulan ta ang atong mga nabuhat nga kasalanan aron mahimo kitang andam sa paghalad ining sakripisyo sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron sa pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios, pasayloon sa atong mga sala. Dadun kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalipay o kalinaw, gaway katapusan. Amen. Magampo kita. O Dios, Amahan nga gamhanan, pinaagi sa pagsugot ni Jesucristo imong anak og sulugoon. Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Nagbuot-buot silag pili og hari, sa walay pagpananghid kanako. Og nagpili silag mga kadagkuan, apan wala gani ako masayod. Ang ilang plata ug bulawan, gihimo nilang mga Diyos-Diyos, alang lang sa ilang kaugalingong kalaglagan.
Gitamay ko o Samaria ang natimong baka nga imong gisimba. Ang kasuko ko misilaog batok kanila. Kanusa pa ba magputli ang katawhan sa Israel? Tao ang nagbuhat niini, dili ang Dios. Kinahanglang dugmokon ang nating baka sa Samaria, kay nagpugas siyag hangin, bagyo ang iyang anihon. Wala mamunga ang iyang gipugas, busa wala siya'y makaon. Kun mamunga man ugaling, mga langyaw ang mukaon niini. Naghimo ang Israel og daghang mga halaran, nga nakaangin sa katawhan sa pagpakasala. Bisan pag magsulat ako og napulo kalibong balaod alang kaniya, dili gihapon siya magpakabana niini. Gusto siyang maghalad og mga mananap, aron makakaon siya niini. Apan ang Ginoo wala mahimuot niini. Nahinumdum siya karon sa iyang mga kalapasan, og kini silutan niya, og mubalik siya sa Ehipto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang balay ni Israel, nagasali sa Ginoo. Ang balay ni Israel, nagasalig sa Ginoo. Ang atong Diyos, ana sa langit, bisan unsa iyang gusto, iyang gibuhat. Ang ilang Diyos, plata o bulawan, mga buhat sa kamot sa mga tao. Ang balay ni Israel, nagasalig sa Ginoo. Duna sila'y mga mama, apan dili makasulti. Duna sila'y mga mata, apan dili makakita. Duna sila'y mga dunggan, apan dili makabati. Duna sila'y mga ilong, apan dili makapanimaho. Ang balay ni Israel, nagasalig sa Ginoo. Duna sila'y mga kamot, apan dili makahika. Duna sila'y mga tigil, apan dili makalakad. Ang magbubuhat nila, mahisama kanila. Ang tanan nga nagasalig kanila. Ang balay ni Israel, nagasalig sa Ginoo. Alleluia, alleluia, wikain mo, buo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manasab ko nimo. Gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo.
Himayaon ikaw, O Ginoo. Ginoo. Sa pagpanglakaw na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay gisudlan og dautan nga espiritu. Sa nahinginlan na ang yawa nga misulod sa among tao, makasulti na siya. Ug nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila. Wala pa kita makakitag-hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseo, ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya dito sa ilang mga sinaguga o giwalay niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. O giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy sa Jesus kanila, kay masulug-on ug makaluluoy man sila. Sama sila sa mga kahayupan nga walay nag-atiman ug walay magbalantay. Busag giingnan niya ang iyang mga tilun-an, daghan kaayo ang anihunon, apan gamay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihunon, aron magpadala siya daghang pang mutrabaho aron muani sa mga anihunon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, Kristo. Maayong hapon sa tanan. Ang atong pagtuo nagtudlo kanato sa pagpangandam. Pangandam sa unsa? Pangandam sa mga pagsulay nga moabot dili ta kanunay makabantay. Pero kung naa kita sa pagtuo, anaa kita sa Ebanghelyo, ang pagsulay mabantayan. Tungod kay ang pagsulay muguba man kanato, pero kung makabantay kita, makapalig-on kanato. Ang yawa kanunay siyang galihok, ug sa Ebanghelyo gisudlan ang tao sa yawa. Munang dili siya makasulti or dili siya makasulti og tarong tungod kay maalihan sa bati nga pagbati nga naa sa iyang lawas. Naa siyang dughan. Kasuko, kahadlok. Kining kasuko, kahadlok, dili kina iya sa Ebanghelyo. Bisag miingon si Jesus, kahadloki ang Dios, ang pasabot nga kahadloki kan Dios, kahadloki ang pagbuhat og dautan. Kay doon na kinisay dautan ng liundangan. Pero kahadlok kung sa may tabo na kuugma, kung sa may tabo sa kung sakit, kung sa may tabo, mangandam. So ang atong pagtuo, nagtudlo gyud kanato pangandam. Kung moabot ang pagsulay sama sa kawatan, nga dili siya magpahibaw, nga moabot na siya, aduna kitay giandam. O mo kini gitudlo sa atong gituhuan. Mo kini gitudlo sa atong gituhuan. O ang katapusan nga kawatan nga atong atubangon o ang mao ang pagkamatay sa lawas. Ang pagkamatay sa lawas. Pero ang nakapangandam, ang kamatayon sama lamang og pagbalhin ngadto sa lain nga kahimtang. Natulog lamang. Natulog lang. Og miingon sa Jesus, pagkadaghan sa mga taong anihonon, unsa maning anihonon, pagkadaghan sa mga taong tudluanan sa pagpangandam. O kung andam na sila nga magpatudlo, makalahutay sila. Makaluhutay ako sa pagbuhat niini, hangtod nga moabot ang kaaway. Yeah.
Pag-ampo kamo sa tag-iya nga mao ang amahan, nga ang mga tao adunay makapukaw kanila. Di kung napukaw na manggani, makapadayon sila sa pagbuhat sa angay at tubangan sa kaaway. Maayo kaayo ang kaaway. Pero kung mangandam ta diha ni Kristo sa Ebanghelyo, mas labaw pa kamaayo si Kristo, si Hesus Kristo. Munang mga santos, malinawon bisan gisakit. O ang kinabuhi nga Kristohanon, gipalibutan gayud sa mga pagsulay. Munang ingnon ta, tabangan ta, kanunay pangandam, tungod kay kinabuhing Kristohanon, gisunod-sunod sa kaaway. Gisunod-sunod. Wapita na, karong Sabado, karong Huwebes, muanhi si Father Darwin Hitgano, ang tuyo, i-exercise. Kay misud ang kaaway, wat na makibaw, wat na kabantay. Nagtuutang nga sakto, pero nagpaluyo di ay aron maguba. Maguba, chismis, pasapasag istorya. Buhat ka na sa kaaway, nga angayang i-exercise, papahawaon. Kay makahatag ka nagbati nga balatian, pagkahatag ka nagbati nga pagbati. Pagbantay, kanunay, kay bisan ikaw nagsimba, adunay mga tao mudaot kanimo. Nagbuhat ka og maayo, balbalihon ka. Og pangitaan, og bati. Pagbantay aron di ka madutlan. Pagbantay. Nagtudlo ka na ito ang atong pagtuo. Kung magbinuotan ko sa trabaho, ana ay dili malipay. O kung niata sa kalibutan, murag daghan ang dili malipay. Manang divorce, daghang ang nasuko, daghan mo reklamo. Manang dili kumubasa, yan ang mga mo reklamo. Kay, ang wala mo reklamo, mas daghan pa di ay, pero hilom di ay sila. Hilom. Hilom. Sumurabag makaingon ta, uy, naglabi naman di ay ingon ini, ingon ana, kinsa man lang na inhabilin. Pero ang tinuod, kung mangandam lamang, anaata sa kahilom, o naata sa kalawom, o naata sa kaligon. Mudaog gayod ang katarong. Mudaog ka, Jesus. Mudaog ka, Jesus. Mudaog ka. Kay nangandam ako uban kanimo sa maabot nga away. Nga himuon gayod sa kaaway nga mao si Satanas. So misulod ang dautan didto maong tao munang dili sa kasulti sa matarong. Dili sa kasulti og tarong o digid sa kasulti o gipapahawa si Jesus. Sa dihang gipapahawa na si Jesus, giingnan pa gyud siya sa mga taong nakaeskwela og edukado. Hinibahon sila. Gitawag mga Parisiyo. Giingnan pa gyud si Jesus, ikaw Jesus mao'y pangulo sa mga yawa. Kay ang yawa mipatuo nimo. Ikaw yawa po ka. Si Jesus nga nagbuhat sa buhat si Dios, giingnang yawa. Mao kana ang hitabo sa kinabuhi sa mga taong mituo sa kabalaan o sa kasagrado sa sakramento. O mga tao nga namatinud-anon sa ilang trabaho, nga honest sila ug dunay paningkamot, nga dunay integridad, sila pay dautan. Sila pay bugal-bugalan, kita pay bugulan kung ugaling ako nakabuhat nga ako pay bugal-bugalan. Sa ako mingon ko, dili lang sa ko moapilan ng barkada kay doon na pa ko'y buhaton, ako pa'y nahimong bati. Dili lang sa ko moinom kay doon na pa ko'y trabaho, ako pa'y bati, bugal-bugalan. Ug miindahin ko, Ginoo, tabangi kong makalahutay ko nini akong mga kauban, nga ako'y gikatawaan tungod kay dili ko moapil silang inom. Di ko moapil kay sa sinugdanan, giingnan ko, gasto kaayong inom, gasto og oras, gasto og kwarta. Gitudluan ko, aron ko makatabang kanimo sa imong trabahuonon sa simbahan, akong tigumon ang kwarta nga ako untang iinom. Kung nagbuhat ka ni ana, kung magbuhat ka niya, bugal-bulagalan ka sa imong mga kauban.
Istoryahan kanilang mga istorya. Ug adto sa inuman, himuon kanilang sumsuman. Pero kung makapangandam ka, mayroon ka, dili na lang ko mo apil. Kay, ari ko apil sa pagpangandam ang buhat sa simbahan. O gusto pa yung mga buhat nga murag nindot, kasagaran ng gibuhat nga magpalabay sa kalaay. Doon na pa. No? Unang ang Kristiyanos, aduna gyud siya'y masugatan matagkaroon unya ng mga pag-antos. Pero salamat na Jesus, kauban siya. Kanato, na gusto, na andam kanunay sa buhat, sa panulay. No? So, makahimo na ta. Because of Him, tungod sa iyang presensya, maka-exercise na ta sa yawa nga musud sa atong una-una, sa atong pagbati. Kay makabantay man ta kanunay. Makabantay na. Muna ang atong pagtuo, nagtudlo gid kanato, mangandam, magbantay, aron mo daog sa Jesus. Sa atong una-una, sa atong pulong, sa atong pagbati, sa atong kinabuhi, umuna gitawag gingharian sa Amahan. Gingharian sa Dios. Gisugdan dinhi sa ubos hangtod. Umalhinta sa taas. Manindog palihog. Si Kristo ang atong dalangpanan sa kinabuhi subay sa Ebanghelyo, mao nga kita karon budangop kaniya o pinaagi sa iyang pagkapari o sa bag-ong kasabutan, budangop kita ngadto sa Ginoo sa anihunon diha sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi kami, Ginoo, patalinghugi kami. Nga mas daghan pang mga tao ang musanong sa imong tawag sa pag-alagad sa imong katawhan, isip mga pari, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami, Nga ang mga kanasuran nga sarado alang sa Ebanghelyo, maandam ug mamahimong tabunok nga uma, alang sa pagsabod ug pagtisok sa pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami, Nga ang mga kaparian, mga kamadrihan, mga relihiyoso ug mga katikista ug mga laikong apostol magdasig sa uban sa pag-apil kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami, Nga dasigon nato ug mamuhat uban kanila nga nangalagad sa linaing paagi diha sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami, Nga ang mapasig-uling sakripisyo ni Kristo, magdala sa tanang nangamatay ngadto sa kahimayaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Ginoo sa anihunon, ihatag kanamo ang mas daghan pang mga mutrabaho diha sa imong misyon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kuningamong mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupaog santusa. Kinitono, kinindino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung Amahan. Mga igsuon pagampo kamo aron kini atong halad sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan gamahanan sa tanan. Duwatan tayo sa Ginoong Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sugday pagmahal siyang ngalan,
alang sa kapuslanan ug sa tubugyan santos nga simbahan. O gamhanan ug maluluyon nga Dios among amahan, dawata kining halad, sakripisyo, alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo, ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhi sa kalinaw ug kalipay nga way katapusan, pinaagi ni Kristo, among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayong ulis Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunay ug gamahanan sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami tungod og diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pag-atiman adlaw-adlaw. Pasaligan mo pagayod kami sa kadaugan sa kalipay ug kalinaw nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus mao'y imong gasa kanamo ug mao'y unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos nga ikaw, Ginoo, ang tubulan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ng pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyang pan, bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon, dawata kini ninyong tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyong tanan. Sa samang paagi tapos ang panihapon bikuha si Jesus sa kalis, bipasalamat kanimo pag-usab, bihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon, dawata kini, Panginoong kamong tanan di kanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Kini mao ang misteryo sa atong pagtuo, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, diining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan, ang matuuhon simbahan lukob sa tibok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, danang Obispo kaparian ug tibok katawhan. Hinumdumi sab ang among maigsuon nga nangamatay na, malaumon nga babanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaw silang tanan sa pagsuduong sa kahayag sa imong naong, ug kaluoy kaming tanan. Himuag kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton datas sa katuigan, uban kanila amo kang daykon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya nga magpasaylo sa mga nakasala kanato. Amahan namo na kana asa sa langit, paglaygon namo ang imong ngalan,
Maabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa nagadlaw, ihatag ka namo kadlaw, o pasalawa kami sa mga sala, maingon nagawasaylo kami nagkasala ka namo. Ug dili mo kami tugian sa tulay, hinunuan luwasa kami sa karatan namin. Bangayo kami kanimo o Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Patagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik na Hesukristo, among manadubos. Kay imo man ang gingharian ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, patagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Nasab ko na. ipakita ang timaan sa pag-inigsuunay panagdait manaa kanunay. Kordero sa Diyos, Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat nimo, apan ipamulong mo lamang, ug mamaayo ako. Nawa sa galag, ihalat ko kanimo ang tanan. Sakit o kalipay, kagulanan o kalampusan. Ginoo, aniya ako, andam sa kanunay, mo alagad kanimo. Ginoo, lamdagi ako, matuman konta ang tanang mga sugo mo. Ang Ginoong Hesus miingon, duol kamo kanako, kamong tanan nga nagtrabaho ug nabug-atan pag-ayo, kay papahulayon ko kamo. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong
sa pagdaig kanimo, tungod sa kabuhong sa kinabuhi, nga imong gihatag kanamo, dinhi niining Eucharistia, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab ko nimo. Panalanginan kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang santos nga misa, ang sakripisyo, manglagaw kita diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Pabanwang sa ubang kinabuhi, sa paghigugma nga atong gihatag. Lipayon ang mga masulubon, atong hupayon ang ilang kaguon.